Ambil na yung gamit. Ay, yatis nga mata ka ginagamit pa na ko. Bandar juga ugma kol. Pag-abot ang barangay. Ba kay tao diri? Yatik, wa man siguro tao diri. Ayo. Ayo. Saan ka? Sige na magkapanawag. Yati ni bataan eh. Ilusupo man kay ka. Pahiram ako diha kuan ba? Martilyo. Manghiram ko martilyo, ibalik lang ako dayon. Ay, kasuko. Magpahiram ko. Sa mga cool. Ayaw kasuko. Magpahiraman mi. Awa ko na suko. Inanay dyan akong tingog. Nay pagka bundak-bundak ba, pero wala mo ko na suko. Pahiram mo ako diha, bi. Pagdali kay napukoy trabaho. Kuhaan saan ako. Tara ko lang. Be, Oh, iuli ra ko ni. oh. Bantay, dili ni mo iuli. Katilaw yung istorya. Tuwa na. Nilarga na. Hambog pa kayo. Ding, basing kasaban tato. Sa banda mama. Ako'y bahala ato kuya. Bantay ra juga dili ni mo iuli. Dong. Kulang pa dai kay ni. Pahirama pa ko utong gabas og ijer og kining kuan. Gabas sa putaw. Dili ko kapanday ba og kanira di ay. Ambira be. Panday na kay Col. Anong nga magay gamit? Ay, yate ni mataan ni daghana pa nimong istorya oy. Magpahiram gani ka, magpahiram. Di kay daghan pa kay istorya. Pagulat sa kay kuhaan sa nako. Rio! Be. Yate kang bata ka, daghan pa kay istorya. Yati ka Col. Ikaw ray panday way gamit. May pagwag to sa abuhan. Kuya, sa kay oras karon. Patay ang gamit ba? Oh, apit ang gabi eh. Patay ng papa to ron. Na, sabaan dyan ang papa to. Ato na to. Tara. La kuya, wala nilang balayo. Kuya, ako lang lalapos dito. Wala ipabilin sa balay. Sige. Ingat ha. Yate, ako pa tagiya. Ako pa imukuha. Unsa naman yung kinabuhian eh. Maujo na iyang motor oh. Wara jud ayo, nagpanday jud. Ato, hindi ka ba? Ambil na yung gamit. Ay, gamito ni Papa. Ay, yatis nga mata ka ginagamit pa na ko. Kinsa may magbuot? Isog na ko. Isang pagpatuon ni mo yung papa diri, di na ko niuli inyong gamit. Igamit pa gani, kapag upaton ng hirang, ganiya pang buntag. Karong hapon kwaon na ninyo. Yate. Ay, isog jud ka ha, agtuon be. Bandar juga ugma Col. Pag-abot ang barangay. Na! Patay! Barangay daan. Yate na ni. Ay, impak juga ni. Barangay juga ni ugma. Iuli na ko ni.